Welcome to Naisyaga Channel, ang nagapalangga sa imo. NYGC, Naisyaga Channel Blind Drama. Hello! Sige. Hello sa ato ng mga pinalangga, nga mga amigo kag mga amiga. Ari na kita sa final episode sa ngaton nga Gold Wave Tutorial. Siyempre po Japon si Lolo nyo Ilyong kag Lolo nyo Miloy. Ari na sila. Okay, pare Miloy, sugdan ta ng aton nga Gold Wave Tutorial. Sugdan ta ng aton tutorial. Ano aton una nga tutorial? Ang aton una nga tunaan amo ang pag-voice over sa aton nga tingog. Ina lang mabatian nyo lang daw ga DJ bla sa radyo nga tapos si Ambal gauntat ang gahuni ang music kung maghambal siya gauntat ang music. May ara siya nga mo sinatistingan naton kung makuha ina siyang gold wave. Okay. Kay diri naton ipakita kung ano bala ang masarangan siyang gold wave mga kanay siya ga. Ari na. Premiloy, katuan naton ang gold wave. Okay, katuan naton ang gold wave. Okay. Google, gold wave. Okay, sa aton yung mga kaupdanan nga nagapropamati sa subong, sundan ninyo nga aton yung tutorial kay para may makuha kita. Kag magamit gid ni naton sa aton yung mga presentation, labi na gid ko nagahimo kamo sang drama o naga-edit kamo sa mga music or gusto nyo mangin DJ. Okay, sige, sudlo naton. Sudlo naton. Gold wave, web view, Chrome. Gold Wave Infinity Audio Editor. Web view. Okay. Nakasunod na kita. Envelope feedback. Menu. Button. Wow, na nato ng ato ni Open file from internal select. Ubra nga. Button. Import file from device storage. O, pagkanto ka sa import. Open. Import. Okay, Button. import. Okay. Dialog. Pagkatao nato na. Recorder. Photos and videos. Photos and videos. Sa iban, kuha siya mo. Lain-lain ni siyang alam basta mga iban search ganina mong pwede ka naka-search. Para makasulod. Sudlon ta. Sige, sudlon. Search. Button. Ang ngalan sa itong ginobra kagina tutorial. DJ tutorial. DJ tutorial. Okay. DJ T U T O R I A L. Okay. Naigiman kung braille keyboard na ginagamit, no? Karon, i-grab tang screen, i-drag. DJ tutorial.mp3 1.55 export MB. nato siya. Cancel. Button. Export. Cancel. Gold Wave Infinity Audio Dapat Editor. tulat natin. Kaya kung kisa kung dako ang file medyo dugay magsulod. Gold Wave. Okay na, rin siya. Karon prelyo nga nung himuon to sa file. Ang una natin nga himuon, mangita kita sa music nga pwede natin dira butangan sa nga nga tutorial. Bali wala pa tayo sa himuon. Music na ni sanay. O music lang nga na i-testing natin. Halimbawa itong NYGC nga jingle natin. Choose an recorder, photos and video. Import, search, NYGC jingle. Amo na siya mga kanay siya. delete, not for delete, J, I, N, G, F, E, submitting text, NYGCjingle.mp3. Okay, siya. I-import na to siya, i-import. Password load na to siya, okay? Button. Karon, patukaron ta siya. Mangita kita sang part nga kung sa diin naton sa gusto ibutang. Okay, example. Play stop. Udah masahot ko dahil permiloy magamo na mo. Music volume set to 90. Nagsibot ako eh. Play pause. Button. Dira abi. Volume Okay. Sample pa lang na. Sample, stop na siya. Play stop. Button. Okay. Gold Wave Infinity Audio Editor. Mamarka kita. Makato kita sa seleksyon. Selection. Open. Import. Ang pangitao naton ang Edit. move start to cursor. Button. Move start to Set. cursor. Previous. Move start to cursor. Okay. Amo ginatandaan tagid na siya kay base mo tingala kab lang ibutang ko to do wala man tuman. Gali kay wala nato na pangita ang move start to cursor. Karon pagkatapos ini, Effect. Kapiho naton to. kapihon to nato na aton nga Button. DJ DJ tutorial. tutorial kita utos siya. DJ Ari selected. siya. DJ tutorial.mp3. Okay, wala naman tada ayuson sinada. I-double tap nato siya. Selected. Kag pagkataon ta ang copy edit. Edit. Selection. Edit. Okay. Hindi ka mo edit. magkabalaka kay basi masiling ka mo. Ano tong ano na subong natuunan yung mabalaan nyo na kay may selected halimbawa DJ tutorial selected. Silingon amo na sa subong Ang nakatuunan niya. tuunan niya. Okay, copy. Cut. Copy. Are copy. Edit. Okay. Select naman naton to ang NYGC jingle. Okay, tao na to ang NYGC jingle. Control. Selected. DJ tutorial.mp3. Amot lingon rin sa katuon sa DJ tutorial.
Are. NYGC jingle.mp3. Ada naman na siya nato NYGC dito. jingle.mp3. Double tap to siya. Double tap. Selected. Okay. And then, Namarkahan DJ naman naton to. Oo. Direct lang naton ibutang. Makadto kita sa Button. effects. Effects. Effect. Button. Okay, effects. Effect. Pangitaon Button. naton ang Center. voice Button. over. Compressor Voice magic. over. Doppler. Dynamics. Echo. Flanger. Frequency. Interpolate. Invert. Mechanize. Offset. Reverse. Reverb. Pitch. Time. Voiceover. Okay, voice over. Tubukon to siya. Button. Cancel. Okay, anong pangita? Amo na siya. I-default lang siya o kung islanta siya sa ka-fade in, fade out. Kung gusto nyo nga magdasig ang iyang response nga kada hambal nyo gid ga untat ang music kag kung maguntat ka mo ga music siya i-pass fading nyo pwede man. Okay. So, i-swipe na to. Voiceover. Okay. Pangitaon ta ang Presets. Presets. Collapsed. Default. may Menu collapse. pop-up May button. collapse. Oo. Tubok to siya. Chrome. Okay, Check. kitaon ta ang Default. fast Radio fading. button. Default. Not checked. Fade background to silence. Fade Radio background to button. silent. Damo Not kang checked. pilian. Fast fading. Radio nga. button. Fast fading. Pass fading. Double tap to siya. Chrome. Goldwave Infinity Tapos, Auto Edit. Voiceover. I-preview. Cancel. I-review naton para Voiceover. mapamatian naton kung saktong iya pagbutang o kung bagay o kung hindi. Okay. Okay. Kung dapat naton Button. patunugan balang music o kung amo lagi na siya. O Preview. sinayan. Preset. Okay, Preset. preview. Add preset. Remove preset. Play preview. Okay. Play preview. Button. Padayon gyapon kamo nagamamari sa okay, do medyo mahinay-hinay siya ho. So, di mo dong hinay ang tingog. Ang tingog hinay. Amo Karon? na Stop tanay. Stop preview. Stop Button. preview. Stop preview. Okay. Karon makadto kita sa Fade out. Decrease. voice volume. voice volume. Pwede nato nang patuduhan Fade sa voice time. volume. Decrease. Increase. 0. Fade volume. Ang Decibel. fade volume, amo ni siyang music Oh, mo. gusto mo yan bala tunugan pag itong music mo. Oo, Na pwede. Music na siyang matunog kon fade volume. Kay tungod nga ang hinay ang tingog, voice volume. Voice volume. Increase. Minus 18. Voice volume. Decibels. Okay, voice volume. Decrease. Button. Karon, Increase. Button. I-increase mo siya. i-increase natin siya. Tumok mo lang siya. Tubok-tubok mo lang. Oh. Double tap, double tap, double tap, double tap. Na mo lang na. Punpulo O na kung siya. batian mo da, na. Okay, Naga. kung tataan mo anay. Kung tatan mo. Kantoan mo tong play preview. Increase. Fade. 0. Increase. Fade. Play preview. Play preview. Button. Padayon gyapon kamo. Okay, karon, pwede man siya. Nga, samtang naghambal siya, patag pa sa kaon, volume. Pwede man, pwede man. Libawa, i-play taliwat po, i-play preview taliwat. Tapos makatapos sa play Stop preview. sa quad, sa Fade. voice volume. 0. Fade volume. Minus 8. Voice volume. Decrease. Okay? Increase. Increase pa sa kaon to siya. Salamat po sa inyo padayon. Sa kaon to siya. Nagpagpamati. Okay? Kabayo yung mga malipayon kamo sa aton yung mga presentation. Sa mga wala pa sila nakasubscribe, subscribe na kamo. Damo kamo diri pabatian. Wala no tara ninyo. Okay. Do kahinay siya magsaka. Tungod ang iya pagsaka sinaya amat-amat. Slowly but surely diguro niya moto sinyo. Kumbaga hindi iya sila nga gulpi amo nang hindi ka mo makabalaka basi sobrahan o kung ano. Play preview. Karon, Voiceover. tungod nga, Add. Halimbawa, pero hindi ka gidya kontento, Stop preview. hindi ka ikomporme kay hinay Oo, gid sa hinay tingog. pwede Ang mo. music naman ang pahinayan ta. Pwede mo painayan ang Okay, music. karon i-play tala siya nay ha. Play preview. Okay. Play preview. Itaon ta ang fade volume. Stop. Fade. Decrease. Increase. 0. Fade in time. Decrease. Increase. 0. Fade volume. Okay. Decrease. Button. Karon, ibalanta ang music. Ikaw nga nag-operate, ikaw nang mabalansi, sinamong ko dapat bala mo ni. Na, Okay. Boss Lingo sinitunog gid ang music. Ang file sa music tunog. Stop. Play preview. Button. o silingon sina. Kung gusto mo, gidamo ka pa na may mo. Nga panahon. Kaya tungod na maghanda kami nga mga tutorial para gid sa inyo tanan. Stop preview. Button. Stop Okay. preview. Damo Button. ka mo sina may mo, kaya ang una nga pwede nyo may mo, ano, Oh. inang gingamit naton nga DJ tutorial, pwede nyo na to ibalikan, kag iselect, kag magkadto ka mo sa iyang effect, Oh, kag pangitaon ninyo ang match volume. match volume. Match volume pag ina siya. Kung gusto Okay. niyo nga daw ma-match gid siya, Mag-sakto siya.
amo lang na siyang okay mo, pero kung gusto mo gid nga daw medyo tunog pagid siya, may modern volume pagid na siya. Karon i-back ta siya. I-back ta siya. back. Gold wave Wala ta sa gitbutang ha. Balikan ta to. Butang at hindi tabi conforme Hindi sa ta toya. conforme. Kaya tunog ang music. Try na nato ni hinaya ng volume siyang music, amo mangyapon gitunugan na nato ng voice volume, amo mangyapon. Okay. Karon I-try naman nato ng iba niya ideya. gitaon ta siya. Say, undo, edit, select, view. Amo na siya katyaga kung nag-gold wave ka, pero amo naman na siya kanami kung makabalo ka na mag-wave. Ari siya. I-double tap na siya. Selected. Okay. Karon View. makadto ka ta sa Effect. effects. Kag Center. pangitaon dyan, Voice, match volume. Match media volume siguro. Okay. Echo. Nga terms. match media volume. Invert. Mechan. Offset. Damo siya naka-display Time. Sa tuod ang iban, wala pa na namon mag-explore da. Playback. Reset. Channel. Max. Multi. Reduce. And. Stereo. Filter. Auto. Okay. Equal. Low. Noise. Parameter. Up. Side. Smoother. Spec. Volume. Auto gain. Change. Fade in. Fade out. Match volume. Match Button. volume. Cancel. Ara, Cancel. match Ito mo volume. ta siya. Cancel. Tapos pwede ta makakato sa modern Modern volume. volume. Match. Okay. Okay. Help. Preset. Presets. Collapsed. Default. Sa collapse Menu ito up-up nakadto sa collapse. Sa collapse kita perme. Basi matingala ka mo nga may collapse default na. Okay, but sila yung naka-default ina. Oo. Kung sa diin siya subong naka-doon. Home. Tumok ta siya. Check. Kinanglan mo Classical. Minus ma-check ka 22 decibels. Radio. kung diin ang Check. gusto mo. Default. Default. Radio button. Quad. Modern. Modern. Not checked. Modern. Minus 16 decibels. Okay. Radio button. Modern Kung na volume. siyang pilion mo kay para nga Magtunog siya. tunogin na siya. Ito mo ta siya. Presets. Collapsed. Mod. Add preset. Remove. Play preview. Okay Button. ba? Match volume. Tilawan ta siya. Add remove play preview. Play preview. Button. Padayon gyapon ka mo Di bala nagtunog siya. kag mga programa sa Okay. NYGC. Karon di okay na siya Live Premiloy. channel Okay to siya. Stop. Add presets. Help. Okay. Okay. Cancel. Ayos. Kung nagapamati ka mo sila mo do ka budlay haw. Do ka damo sa mga patakaran, do ka damo siya sa ginapindot. Amo man na daw relasyon man na siya nga kondo, hindi ka kainchindi ka budlay. Na. Di kinanglan inchindihon mo siya kung ano mo sa kaplangga. Gold wave. Kulang siya. Menu. Open. Import. Save. Undo. Karon. Edit. Kapihon ta siya. Kapihon Makadto ka ta sa edit. Edit. Select. Edit. Okay. Copy. Copy. Edit. Button. Dalon to sa liwat. View. Control. Itaon Hindi na ta. ka magmarka liwat tungkol nakamarka na ta. Dira niya na niya ibutang yapon. Selected. Kung diin ka mo DJ nakamarka. NYGC jingle.mp3. NYGC jingle. Select. Okay. DJ. View. Effect. Effects. Censor. Kadwa Voice naman ta sa over. voice over. Echo. Flip. Free. Invert. Mech. Ops. Rev. Pitch. Voice over. Okay. Voice over. Double tap. Cancel. Okay. Itaon ta. Okay. Fast Help. fading Presets. Presets. Collapsed. Fast fading. Home. Checked. Default. Radio but not checked. Not checked. Fast fading. Double tap. Chrome. Gold wave infinity. Tapos pamatian na to. Pamatian natin kung anong natabo kay in Add preset. match volume Remove natin to preset. Play kay preview. modern. Button. Play preview. Button. Padayon gyapon ka mo di ba? sa aton yung mga drama kag mga programa sa NYGC Nice Yaga Channel Blind Drama. Salamat kid sa inyo nga padayon nga pagsuporta kag pagpamati. Kabay nga mangin malipayon kamo sa aton nga mga presentation. Sa mga wala pa dira Di ba? nakasubscribe, Okay. subscribe Stop preview. na kamo. May Stop kanami, no? preview. Okay. Karon ang ato naman sunod ni moon, i-okay naman nato ni na siya. Okay to siya. Okay ta. Add Wala di mo presets. onde. Presets. Ano Help. pang pwede naton Okay. makuan? Okay naman kay makaton na ta dayon sa aton nga echo. Pero Echo. testing naton ana i-play one naton anay. Sige. Para sige, mapamatian nila kung paano to Okay. nagsunod. Cancel. Okay. Button. Okay na to. One. Sige. Karon. Stop. 16 minutes. 16:25. Stop recording. Gold wave infinity audio enter. Okay. Gold wave envelope menu. I-play na Add to. zero. Play. Panamo Play sa pause. music. Button. Alright. Butang ka lang sa play pause o kung sa stop ka matuon kamot mo para pause. Padayon gyapon kamo nagapamati sa aton yung mga Tungod ang drama, music, ang kag mga amon nga programa recording sa may NYGC. space mo. Muna gawa Nice siya. Yaga Channel Alam mo, ang Blind tanan nga Drama. maghuni sa recording, Salamat kid sa inyo ginakuan nga kinaiya padayon sa nga gold wave. pagsuporta kag Butang pagpamati. ikid na dapat doon to sa tani mong itrim Kabay bigini nga mo mangin gid siya. malipayon kamo sa aton Amo yung na mga siya. presentation. Sa mga wala pa Okay. Kay makanto na kita sa Echo Premiloy, tuto Echo. na sila kung paano. So, ando to na yan ay.
O, pwede man. O, yan Menu. ta. Oh, imp. Save. Undo. Button. O, undo. Goldwave Infinity Audio Editor. Dito naman tayo sa Kwan Japon. Sa Button. atong DJ tutorial naton kamo tong aton paikuhon. Edit. Okay. Select. Effect. View. O, DJ. DJ tutorial.mp3. Amo na sa perming inyo himuon kung hindi pa kamo siguro sa inyong ginobra, yando nyo na lang. Okay. O yando nyo lang. Pero Karon. kung yung sigurado kan lang man, iguwa nyo na lang. O, karon i-play na to, diwan. Add 0. Play 1. Rewind. Play pause. Padayon Button. gyapon kamo Okay. nagapamati sa Why ating sa mga iko? drama. Karon, Kag itry mga naton programa butangan sa iko Permiloy. NYGC Nice Yaga Channel. Okay. Menu. Button. Menu. Open. Import. Save. Undo. Hindi kita makato. Makato kita sa Button. effects. Effects. Selection. Oh. Effect. Button. Okay. Censor. Effects. Anong una nga iko nga gamiton to sa iya? Halimbawa, ang iya nga default nga iko. Okay. Doppler. Kato kita sa Button. iko. Echo. Dynamics. Echo. Button. Okay. Cancel. Button. Double tap. Echo. Okay. Karon kung L. default nga Preset. iko, Preset. Add preset. amo na yung Remove matabo. preset. Play preview. Play preview Button. na to. Padayon gyapon kamo nagapamati sa aton yung mga drama kag mga programa sa Na, mula siya NYGC matabo. Pero kung Nice hindi Yaga kita Channel. na gusto, may di naton ila islan. Oh. Kato kita sa Click. Remove preset. Add preset. Presets. Collapse. Sa presets Default. ka may collapse. Menu sa pop-up button. may collapse niya default. Oh. Okay. Home. Isla Not na checked. to. 5 1 second echoes. Radio button. 5-1 second echo. Oh, check. damo man na. Computer stutter. Radio Computer button. Computer Kamu na starter. bala magpili ang mag-explore sila. Oo. Pero ang iban i-try natin, halimbawa ang reverb. O, reverb. Checked. Default. Not checked. Heavy. Not checked. Reverb. Not Reverb. checked. Reverb. Okay, Preset. double tap. Collapse. Add preset. Play preview. Remove play preview. Play preview. Button. Padayon gyapon kamo nagapamati Na aton isa yung na siya sa mga drama sample lang kag natin. mga programa Pero damo sa pa kamo NYGC napilian mga kanay Nice siya Yaga damo pa Channel kamo pwede may Blind moda. Drama. Oh. Salamat kid sa inyo Stop preview. padayon yung Button. pagsuporta. Stop preview. Di Button. ba? Oh, debla mo na siya. Muna siya. Okay. Amula na siyang ato ni moon may sa reverb biara manada may short stereo echo. O, short Basta stereo. damo Play sa preview. pilian. Amo na Add preset. example sang short stereo. Remove preset. Sige sige. Presets. Collapse. Preserves. Chrome. Not checked. Okay. Not checked. Default. Not Default. checked. Heavy robotic. Heavy Checked. robotic. Reverb. Not checked. Robotic. Not Robotic. checked. Robotic feed. Not checked. Short stereo echoes. Radio Are. button. Are short stereo echo. Collapsed. Chrome. Oh, Add. i-play na to. Remove play preview. Play preview. Button. Okay. Padayon gyapon kamo nagapamati Na, sa aton pero pwede niyo pa naman pabuhinan, mapadugang sa mapa-atras sa banting na. O, limo do kalain siya. Button. Katuod mo ang Decrease. Increase. Button. 8. delay. Delay. S. O, ang delay bi, Decrease. kwanto siya Increase. i-increase ta. I-increase tang delay. Oh, Delay. Delay, Increase. increase. increase sa dua. Button. Dua. Dua. Oh. Okay, play na ton. Echoes. Stop. Play preview. Play preview. Okay. Button. Padayon gyapon kamo nagapamati sa aton mga drama Na, kag mga wala siya. programa sa What silingon, Preview. ikaw na mismo ang mag-explore ano nga iko ang dapat mo imuon. Sa imo drama, anong kinanglan mga iko. O, kung example, ang robot na, amo nang daw medyo wala namon ginagamit, kaya daw hindi na yung maintindihan ng robot. Pero Play no? preview. Oh, Robotic ta pala. Add preset. Button. okay. Presets. Collapsed. Marobotic kita. Oh, testingan natin. Not checked. Default. Oh, robotic. Not checked. Reverb. Not checked. Robotic. Oh, robotic. Amo ni Preset. matabo kung Add. robotic Remove. sa Play preview. Play preview. Button. Padayon kamo sa mga drama alin siya sa planet. Stop preview. Stop preview. Na, Button. muna siya. Sa planeta siyang imo X. Di ba? Okay. Di mo maintindihan mo. Kaya mo na di kinanglan iano mo gid pangitaon mo ang insakto nga echo nga para gid si imo. Kung kabalo ka lang mag-explore sa Gold Wave, damo ka matundaan sa Gold Okay, Wave. malas kita ang katapusan naton ngitudlo Permiloy paano bala mag-save. Mag-save. Okay? Okay. Wala na kita da siyang pilian kay do example malang ni naton. Oh. Pero kung gusto ninyo halimbawa amo na bino ang i-save ninyo bi ang DJ tutorial. Example itudlo sila Permiloy naton. Gold wave. Aray, Infinity na- gold wave. naton Envelope feedback. Itawag ang DJ tutorial. Menu. Open. Import. Okay, Save. tudlo na ni Undo. Permiloy sa inyo Edit. kung di na Selection. makita. Effect. View. Control. Selected. Oh. DJ tutorial.mp3. Okay, amo na siya. Sige siya. DJ Pero sigurado mo tutorial.mp3. nyo kay basi mo nasalapay ka mo dra nga naka-all na siya. Mhm. O para sinasubong katlo ka sa selection. DJ view. Effect. Selection. Oh, But- selection. Set. Button. View. But all.
Button. Disabled. O silingon, naka-all na siya, wala na ka na problemahon. Pwede Pero mo na kung ma-save. nakahambal lang siya nga all, wala siyang disable, silingon ni all mo ginasa. I-all mo na siya. Para sigurado mo nga mo na siyang ma-save mo. Na mo na siya. Okay, kadto kita sa Selection. Button. may ngalan man siya gwa save mo. Edit. Undo. Pero ay Save. nag-save siya gwa, medyo damo pa na siya kwan. Pwede kita yung makakadto sa menu. Sabi no. O, direct Import. na lang tayo sa Button. menu. Open. Explore mo Menu. na lang yung Button. save siya gwa sa ulihi Open. kung medyo Button. kabalo Open ka na. file from internal slash Menu. browser. Menu. Button. Tumo kami Wala. Dahil do. kita sa File. video hapos. Tumok nyo din ang files. Collapsed. File. Ah. Button. Expanded. Okay, File. expanded. Button. Kita audioan. New. Open. Import. Information. Properties. Save. Button. Save as. Button. Save selection as. Na save Button. selection as. Tapos ngalanan nyo na. Galanan nyo na. Tapos, pagkatapos yung ngalan, Ito mo, yun na yun. i-sure nyo kung gusto nyo MP3 o For MP4A. A. Kayo damo ka mo na pilian mga kanay siya. Kung i-day-day tagid ang gold wave, mga 5 guro ka oras. Di mo na gani. Oo, medyo amo na ni siya nga to niya tutorial. Ang katapusan amon ang pag-save. Kung may dugang ka mo nga mga palamangkutanon, pwede ka mo tawag o kung maka-message sa amon. Kay tudluan ka mo namon kay kinanglan kita ya maghatagay, magbuligay. Kag itudlo naton ang nabalaan naton si isa kag isa, hindi kita ya magdinalok. Okay, nami gidya kon makabulig kita sa aton isig pareho. Ano gid ko nagnami ang iya presentation, ang aton presentation nagnami man udi. Sadya kita tanan. Correct. Muna siya. Siyempre, may ara ginapanahon na Premiloy, budlay magwa sa gold wave. Paano gani magwa sa gold wave? Bago sa gold wave, ang Menu. ibuon mo. Open. Import. Muna. Save. Button. Baka Eh, ito hindi ka. mo na siya maback mong. Hindi mo na siya maback. Oo. O example, pag Add back mo, 082 na Add hindi mo siya maback. Hindi mo siya matungok ang back. Oo. Oo. Karon ibuon mo ma notification. Depende Okay? si mo na kung di na yan nakabutang. Kung anong diskarte mo Oo, sa kaya basic notification. mo lang notification mo. Play 1. Lain mo lang ang style. Okay, karon notification. Oo. Lock screen. 1020. Sa mga nagatok-back pala na nila kung di na notification. Left. Karon, Back. amo na napag-back mo. Oh, on tumok mang home. ang Home. home. Button. Tapos, System launcher. Okay. Settings. okay na dayon. Kuha Okay, na salamat gid sa inyo nga pag-upod sa amon. Sa aton nga medyo magamong nga gold wave tutorial, pero kabay nga naintindihan ninyo kag makabulig ini sa aton yung mga kaupdanan nga nagaobra man siyang presentation. Dali anay ni siya mo no pa do hindi ikaw mga Wala ni namon gin plastar Mas amo na nga lanto. nakibot kami ganing hinay gali ang kuano Oo. tingog. Pero mas nami nga na-experience naton kung paano ni siya inaton editon. Ay kadamo-damo pa na siyang pwede naton mahimo mga kanay siya. Pwede kada ka noise reduction. O gusto mo madula ang tunog sing sirom-sirom, kadamo-damo Pwede. lang. Tune-in ninyo no kay makabulig din na sa aton mga channel. Salamat gid. Upod na lang kay abyan naton Toto Romel T. Pineda. Kay Amo Emilio nang- Magbanwa. Amo nang aton audio vision editor no si Toto Romel Pineda. Soundman. Oo. Salamat gid sa inyo nga pagpamati.